kuha ni siya kanang dapat hubuon ninyo ang boxer nga dili mayabo ang tubig. Ha? So loob hubo challenge siya ma'am? So loob hubo challenge. Nga kinahanglan dili mayabo ang tubig? Ha? Mo to pamagi ang gingon gani ha. So ang unang team nga kuha na ni mahuman, premiuhan ako og 120,000 pesos. Okay. Una gyapon team tatay Pisoto Kalimokoy. Okay, ready na? Ready na ma'am. Ready? 1, 2, 3, start! Ano din ay. Dali timbang kita ko ayot. Aja ganyan pag sulo badalo do ang nakapili ang ikuan. Teknik na dia. Yang teknik ko ganyan ikuan. Kaya patimbang ko man dia. Ali mo ko. Nakakay suot ng bangon eh. Ali mo ko. Nalapas na. Oy. Tapi kaya tenan ko ini makaon ka na. Ini lang. Utong ba utong? Di mo ada lawan. Kalau diskarte mo na siya pa. Kung na diyan pa, tama pa dali. Timbang. Ay. Bawa sa. Kasa tubig. Ali mo mas isa. Sa kuan. Manyangkol lang ka mo. Libre, habis tu bre. Ini lah utong kurang satu ba? Kurang satu. Kau ada berapa? Apa tetap daun? Apa tetap daun? Apa tetap daun? So utang kuan. Ang kuan naman ang usan naman ang sulo. Trawa ang kuan asa kita kuan bali na kuan. Bali pa. Bala na. Bali pa jud ang short. Dia sa kana pagsulod. Ikaw balik pang wala man kasod. Ikaw balik wala man kasod. Ako din. Dara nga na mo koy. Bali man bali. Usan ko man usan. Ana son kita usan ako kita balik ni. Ay. O pare. Hindi kaliko yung itlog mo pre. Gusto lang mo. Saan mo diskarte na? Balik mo ha? Balik mo sulod. Balik sa kuan tanaw ang pasan kuan balik di ka maulot kuan. Ala ya, permintin na mo tong kuan. Yung dito. Dito di abiya? Dito di baro, dili ka kita ra kamera. Dari sulod daw. Oh, tama na ito. Sulod daw. Oh. Wala sama ha. Sige, padayon.
yun. Yes! Ano ba ito? Tangkan mo na. Wa man kay so naman. Oh, bon, pa, bon. Ako mo man Oh, bon. Mo pa din. Ikaw magubo, puli riyon. Magay ko ang diskarte ay timbang. Di na ako. Eh, sama niya ba yun? Matabi na ikaw na. Ano yung ganito lang ni? Oh, so nagmoto eh. Yung. Na. Ya. O na? Tangkang, hubo. Balance ba? Oh, ikaw. Puli. Wala ka to, Mama, ibalik ko, taga mo, klaro kayo sa pag-review. Okay, balik. Kaya hindi hindi pwede matangtang na rin mo. Ay, isuno po gini. Nabay, puli nga. Wala sulti mo kuan. Dapat tayo sulti mo, nagana pag puli din rin. Baka. Oh, dapat tuma. Oh, Okay, puli. Oh. Uy, what? Pwede. Ako kurang-kurang. Ay. Hindi ko ano. Ako nang diskarte pa na. Hindi ikaw. Ako dik. Wag. Oh. Okay, dayon. Wah, utang mo ning mo na ko. Ano sakit mo man ba yun? Ay, yes! ang tatalo nga. Oh, puli. 120. Hubog igawas sa bayot. Imposible. Hubog igawas sa bayot. Ayaw. Paul, na yaman. Ano yun? Hindi mo naman bawa Ano ba mo mapil? Oh, balik. Ako balik. Ang kabo. Kabo. Sige mo kung real, ano ba? Dito kay 120,000. Salga po. Ha? Basta dito, pre. Basta dito. Basta yun. Yung 120,000 ya? 120,000 na ba? Wala pa dito. Ibet, ganun na bet. Ini, biyo. Tungtol, kimpol. Ini na. Oh, na. Ikaw man ang gusto. Iba daw mong Ayaw kasi. Ayaw, kay. Nabalance lang, kay. Mura ko si Warden James, balancer. Sa pilay. Murang ka. Wala. Pero 120,000 eh. Ano? Hindi lang yun. Kenapa? Yeah. Yang kena pre. Pasal dia siya. Tahu pergi 120,000 eh. Pila na ho, ya, wala kita. Kita jadi lapos ya. Hindi lagi bet. Apa tayo hindi na kadaog na to bet ay. Kasi na tayo mo. Ikaw na kaya.